Ah, kumpleto na ba ang tanan ang kita tanan mag-utod, ha? Kumpleto na ba? Kompleto naman kita. Pero, Ay, kumpleto naman yun. Si Kwan, si Mercy. anong problema ako natin si Mercy? Ari na ako. Ayaw, maayaw. Pasensya na ka mo kaya busy ako sa paglibot sa Mani University. Onti pa yun kaya kumplito naman kita. Amo na yung ginahambal ko nga maayaw kayo nag-abot na diri tanan. Amo. Kitang mga mag-utod. Correct. Pila kita ka mag-utod? Isa, duha. Sa apat kita dire. Apat. Wala labot sa gawas. Tama di. Pero sa pagkwadabi kay kita ginaga original eh. Ate Mercy. Ako, bunso mo ko ninyo. Dili ko nyo Ay. sali diri. Abi ganun ako na kuan lang apat lang tagag tunga kaya kabalo ka bunso. 50-50 ka eh. Hindi na namon mamanaan kung sa diin ka sa lalaki ba o sa babae ka ibutang. Amo na divide na lang namon sang insakto. Duha kag tunga nga lalaki kag duha kag tunga nga babae. Grabe mo. Sali, kung mag-decorate di ay. 50-50 na. Ay, 50-50 na. Hindi nga, ang pamangkot sabi na utod. Nga, ikaw abi ang mag-decorate. May mga utod ka man nga mga babae. Ang mga amuabi na utod, ilikuton ina sa mga babae. Ingon sa akong lolo. Sige na. Tama na, ha? Tama na. Mag-istorya na ta about sa sitwasyon ni tatay. Sugudan na to sa sino ang willing mubantay sa atong tatay. Ay, kung sa... Asan ka mo? Kung sa mo lang na istorya, brother. Kung sino ginatawag nga willing magbantay sa kay tatay. Kuya, busy, kuya. Busy ko. Madamo ako sa mga kabalo na kamo sa trabaho ko. Madamo ako sa mga appointment, paperwork. Alam nyo na, everyday may meeting ako eh. 3 times a day may mga meetings ako eh. Alam nyo na yan. Busy ako. Hindi ako dyan. Ako po, di mo ko makakommit nga ako magbantay kay tatay. Paano na lang ang ako ang poultry house? Diba? Ako mga negosyo. Paano ko makabantay sa ako ang mga empleyado? So, ako mag-commit ko nga, di nang ko mabantay kay tatay. Pero, kung gusto ninyo, mabulig ko pinansyal para sa pagbantay kay tatay. Kung sino ang Ikaw, bunso. Yes, willing man ako. Willing man ako maghahatag sa kabos. Basta si Madam Mercy kag si Bunso. Kamo nilang duwa. Mga manong, manang, ako di man ko makabantay kay tatay kay kabalo mo. Busy man po ko sa akong mga ilo ko. May parlor pa ko. May mga events pa ko ginabantayan. May mga damo ko mga Siling ko gid. Abe, but total bunso ka man namon. Ano kagibalanoy? Maluoy ka to. Hindi na kami pagpabudlay balato. Nga question nyo ang pagkatao ko. Hindi ang samon lang bala. At least kami nga mga utod mo, bilang mga utod mo, maatagan man kay samtang wala ka pa hambal kami Siyempre, kami nga mga utod mo, bilang mga utod mo, nag-aspirar kami, kumbaga nag-expect kami. Sino ba na hindi gusto nga magkapamilya ikaw bala someday balang siyempre gusto namon na para ma-sureball na namon kay kabalo ka to. Damo kami irito sa imo. Okay. So, ikaw, di ka magyapon gusto magbantay kay tatay. Ako, di magyapon. Si Bunso, siguro si Mercy na lang. Ay. Diba, Mercy? Anong ako? Mas labi na ganda kuya kaya siyempre kabalo na nga daan ka mo. Mabudlay pala, tanawa, ang mga club ko. Nagsarado na gani ako sa Bukidnoy. Tapos sa sa Sultan Kudarat. Kung nila gani nang nabiling ko dira, kaya siyempre napiktuhan gid ang negosyo ko sa during pandemic. Kabalo ka mo.
Nagabalo ka mo. Kagamo mga manong, abi ko magbisita ka mo sa akon nga pwesto dito. Hindi nyo pa pag-utangon. Sino man ang nag-utang? Oh, kay Manong Pido. Oh, 50 mil pa bala. Ginagamit mo lang to pangalan mo. Basta mga negosyo-negosyo, Mano. Wala sang utoy. Maluwi mo ka mo sa akon. Amo ganina nga, why yun ako sang time kay siyempre kung hindi mamanage sa akon nga coin, akon nga mga club, ti paano na lang na? Mau ba? Ang nabilin ko sa buong ara na lang sa Sarisa. Oh. Dira sa puno sang mangga. Oh, mayo ganina kay mga aktibo pa. Mayo. Pero, subot sing ganun, wala gyud mo bantay kay tatay. Tama ba? Ate, siguro wala kaya ako busy man kuya. Tama niya. Wala gid siyang mabantay kay tatay. So, mas maayos na kung magamo ba lang galin eh. Wala man mag-volunteer sa aton nga magbantay. Busy man sa kanya-kanya, may mga business ba? Tama. So, ano may mo onsin eh? Ano na lang ni kay... Kung ako may basta may rito man kamuda, kuya may rito ko. Sino ang irito mo nga mubantay kay tatay? Kung kilala nyo na ang dati naton nga tupad balayo, nag-retire na siya eh. Sipon mo pa 20 years sa Japan. Sino si... Si Juan. Ano yung pangalan niya to? Si T.I. Merlin bala? Ara na siya na. T.I. Merlin? Oo. Balo na siya kag kabalo kang nga daan nga sa unang panahon sa mapagsikpa. Girgibiri na sa Japan. Sige. Istorya ko Kag sa pungsod sang Thailand, bayara man sa dito 3 ka pistong hilutan kuno nati. Mas bayo na kag eksperensyado kag kilala pa nato ti. Sige. Amo na lang siguro na mga utod. Sige. Kana na lang. Ato na istoryahan si Madam Merlin ba to? Merlin? Si Madam Merlin, sige lang kay akong bahala kay istoryahon naton siya. Sige. Atente din na kita mga utod. Mga utod sa pagtuon. Amo na, ante Mirna. Ikaw among napili. Ay, Ikaw among napili nga. at sa bagay kay madugay naman ako nga nagkapahuway. Kag siya pakilala ko naman na si tatay niyo. So ako, willing gid ako nga magbulig. Sugot ka nga binulan lang imong sweldo. Okay lang ba? Sus, wala siyang problema siya nga muna do. Kay ang akon man lang dirato, sweldohan niyo man ako kag hindi. Ang akon lang nga, hindi ko naman kinahanglan ang kwarta. Kay kabalo ka mo. Kita niyo man siguro ning mansyon ko. Kay bago ako nag-retiro, Big time din. dako ang nadawat ko. So, willing ka nga ikaw magbantay kay tatay. Ay, sus. Tanan nga mga panginahanglanon niya ihatag nimo. Alang-alang sa akon nga amiga, ang nanay ninyo nga dugay na nagtaliwan. Akon pag-aserbihan ang inyong nga tatay. Wala siyang problema sa akon. Anytime, anywhere. Salamat kayo. Yes. So, pwede ka na ba magsugot, ante? Ate, nga abi pa, sunod mo pa na kung pwede man lang gani karon masugod na ako. Kaya siyempre, look at my, just look my mansion. Ako lang isa diri kaga nabingawan ako kung wala ako sa may ginaobra. Sige, ante. Sige, ambalong ko ang mga utod ko, te. Ate, sige, wala siyang kayo, te. problema. Salamat kayo, te. Amo na, tay. Wala mo bantay sa imo mga kabataan. That's why, among gipatawag si Auntie Merlin. Og, ari na siya. Ay, pare, Oy, Mads. kamusta naman ikaw? Wow, Okay lang kayo, Mads. Okay lang kayo. madugay ka naman galing ako. Sige rakog ko na di. Sige rakog sakay-sakay na akong tarak-tarak. Kamusta ang mga kaugatan mo dira? Maura gyapon. Kinahanglan na yunig
hilot ning akong mga. Kabalo ka mo hilot, pare. Asus, pare. Kung sa paghilot na pare, way na isang problema kay pare. Dira ako na nigulang. Excuse me, Nay. Dira ako na nigulang. Ante, Tay. So, okay na ba mo? Biyaan na ka mo dire and then si Ante na ang bahala kanimo. Ha? Okay na ba nimo, Tay? Oh, say okay. Perting okay ha. Ay, nothing to worry, nothing to worry. Oo, ako ang bahala kay tatay nyo. Tanan nga mga kaugatan buhion ko. Kabalo ka mo nga. Dugan na ninakon. Specialty ko ang ugat. Ugat. Sige, Ante. Salamat yan, Ante. Sige na. At sige kay sugdan na nakon sang imo hilot si tatay nyo, ha? Maobra pa, maobra. Sige. Salamat kayo, Ante. Nothing to worry, nothing to worry. Salamat kayo. Madugay-dugay. Ikaw na yun. Gusto mo bantay ka na. Ay, pare sa akon nga mansion dito, pare. Wala man ako sang lingaw. Mamingaw kayo mga kabataan ko. May mga trabaho naman. Kagamo gani nga balik-balik na ako dito sa States kay nagbakasyon ako. So, medyo namingawan ako kay lain gibala pare ka. Abi, banyosan ko na ikaw. Kana. Lain gibala pare nga kuan. Amuning nasanayan ko nga trabaho. Pag hindi mo mabanyos. Are, medyo pisil-pisilon ko pare, ha? Ako. Sugdan na akon sa tiil. Ha? Medyo... haplasan ko na. Kana ka din na gini mo lihok ang tiil. Pwa. Oy! Are na pare, ha? Kamusta ang mga ang tiil mo, baw? Mats. Mayami ang tiil. Pisgaon ko. Oy, ako'y. Mats, Dali lang, Mats. Are. Dali lang, Mats. Di mo na tiil, Mats. Unsa dahi ni? Ay, ang ikatulong tuhod na. Ay, pasensya gid pare, ha? Ba, grabe. Ba't sa ganon? Ang ikatatlo mo na nga tiil? Mats. Ano ni pare? Nagapangsyon pa ini? Nagapangsyon pa na, Mats. Sige kayo. Basi kong palyado na ini. Basi kong pwede na pare, chika pontang iya nga chick bulb. Tanawa ko naman. Ba pare, ang mga kaugatan niya sini pare? Baw nagagataw yung mga ugat mo. Maswerte si Marie. Naman, Mads. Maswerte si Marie. Naman mong maswerte si Marie. First time ko pa rin nga makakita ako sang amusin eh. Utsa ko, no? Sige na. Abi ko gani pare. Iyain ni isang kabayo nga nagtalang sa tawo. Madami. Mau ba, Mads? Hiloton ka. Sige, Mads. Hiloton ka. Ako'y. Wala inilaktaw pare, ha? Wala hilaw. Ibalik ko ang imo nga kahimsog. Ikaw pare. Ay, Mads. Partida pare. Partida pare. Naman, Mads. Ugat pa lang galing ni. Ang punuan, Mads. Ang punuan. Bawala. Hala. May milagro gidayan o kon. Natabuan lang. Sakro. Mads, gitanday naman ko na ni mo, Mads, sa imong liog. Ay. Hiloton. Oy, sakro. Madamo siyang kon pare. Kargado siyang hangin-hangin. Oy, Inday Merce. Mayo kay niabot ka.
Samanta nito. Okay ra ko diri, day. Okay ra ko. Miskin dili ko ni mo tuon diri, basta. Naalam si Tay. Madam Merlin. Tay, kamusta diri ang kwentay? Kamusta diri ang madulong ako sa mga groceries, tay? Sige, Kagang sige. mo supply. Salamat Ay, kayo. kamusta? Okay na kayo. Pwede na kamulakaw dayon. Si tatay pala, anong pala kawan man imukot tayo kay... Nahidlaw ba ako si mo tayo kay 1 week bala ako diri. 1 week ka diri Hindi, 1 week kita nga way nakita ay. Pwede rin sa isa kabulan ka Kabala pilit na magkita. Bugtong mga babae tapos pahalinon mo nga. Ikaw kipilit sa unang ambal nga ako magtatap sa imo pero paano binatay kayo? Busy man ako, alam mo naman ang negosyo ko Naiintindihan ko na. Pero ako hambal sa mo, ayaw lang kabalakas ako. Okay man si... I'm in a good... Okay man si Tiyay Marlene? Okay kayo. Okay ka. Okay pa siya. Alright. At ito maayo. Sige lang kung basi kung dugay-dugay. Tiway pa siya? Amo siguro tayo nga ginahulat mo siya ay... Basta. Okay ra. Okay na tayo. Ate, sige. Salamat sa pagdulong. Mauna na ako tayo ha. Mauna Sige, na sige. ako ha. Salamat sa pagdulong. Kana mo ginaganaan ako sa imuha. Kana. Baw! Mapokus lang kita, nay, dire, ha? Fokusan ta, nay, ning imong nga tiil bago kita magsaka. Kaya gusto ko nga bago na ito natakihon ning sa tiil mo pa ubos. Gusto ko nga mapagsik na. Grabe mo? Ang sabat. Oo, Kaya pa ba? kaya rin. Kana. Dali lang kay masabak ako. Okay lang bala sa imo pare kung kuhanda ka? Sige, sabak naman. Sige ka. Sabak, Daddy B. Sabak, Daddy B. Ikaw wala pare. Nasubong pare. Iyabuhan ka gito. Sige. Kana balag naglison. O sige pare ha, kay medyo mo nadulaan ako sa kusog so pungkuan ko na lang. Kana. Ako na ginambal mas ka. Ang tail naman ako ang na-stroke pero ka nagbabaw sa tail. Wala na na-stroke. Sige. Kana. Tiluton ko. Kana. Baw pare? Amo na ni pare? Mauna na. Doon nagpupos lagi ni. Siguro. Amo gagalin ni itsura pare ko mag-idara na. Wala na akong palaya. Anong nagamat-amat man ni Salo pare? Siguro ba siya kung nagamat-amat na siya pangsyon? Ari pare ha? Dili naman kita sa imo nga abaga. Talikod pare kay medyo palatuon ko ha? Ano ka din minatanaw? Ari pare ha? Ano? Ano gusto mo pare? Soft o hard? Gusto na ko. Mas moderate. Moderate. Ay, sige. Hinahinayon talaga. Gusto mo moderate gali. Uno, dos, tres. Agoy! Amo gining pinaka-specialty ko pare ang magpalato-lato. Tanawon ta ko hindi magururuwas ang mga hangin-hangin sa lawas mo. Merci. Pati hangin-hangin sa ulo mo magawas. Ari pare, satsuhon ko ikaw. Ari, sabakan. Ali na dire. Sabat, mami. Amot sa'yo mo pare. Merci. Natawa si... Ano? Uy, gaano ka tira? Tanawag, linglinga. Uy, ikaw. Anong palinglingon mo ko tira? Linglinga gani. Nga, ano gani palinglingon mo ko tira? Tanawa. Si tatay, si Tiyay Marlene. Tanawa gani. Oh. Oh. Ala?
Nagsabak. Nagsabak si Tiyay. Nagsabak si Uy! Ay, ko ka lang siguro sa panguna-una. Ano ko, gaina pa na ginabanmanan ko. Kabalo ka nga na. Part na iya sa paghilot ni Tiyay. Hindi. May malain gina. Malain, ah. May malain gina. Hinugay. Ikaw, Wala. judgmental ka, gid ba? Ano dyan? Oh, tanawa. Uy, ano? Tawa. Hala, Oh, ginlawayan ni tatay? tawa. Ginawa... Ikaw ba naman? No? Lato. Ginawayan ni tatay ang pusod ng Tiyay? Manong! Stoy! Hambal mo. Basi kung nausog lang si Tiyay? Hambal mo, di nakatindog si tatay. Tindog mo lagi kayo na. Ayan na ako. Grabe. Tanawa ko. Tanawa. Grabe, kapaspas mo ayang si tatay. Wala mo, ha? Nagbalik ng kusog ni tatay. Grabe ko din si Madam Merlin. Mayo nga manugilot si Tiyay. Mayo. Kay ambal niya dire, Papa J. Boy Nunoy, amo abinin natabo. Ikompronta na mo si tatay sa ilang mga ginhimo ni Ante. Kagyambala na mo nga panahon na siguro nga Taton. ang taton kag pahawao na si Ante, pero ang hambal ni tatay hindi lang kuno. Hambal niya. Nga ako no pugngan ninyo ang kalipay ni tatay. Ito na mo, Papa J, si Madam Merlin gali ang nabuhi sang Oo. dugay na nga nagakatulog kag palyado nga ugat. Ano ba dapat mo imon, Papa J? Kay sa hapit na sa kabulan, walay kaon-kaon si tatay. Ay, tapos, Kay gid. nagsunggod, patay na. Ang problema sinaba si madayunan si tatay nyo kaya pinahalin nyo si. Pero may na ang sa sulat abi, Papa J, nga pareho naman daw kuno sila kuan Mga single. mga single na. Oh. O si Madam Merlin, Oh. may mga pamilya naman nara sa US, kag balo na. Tama. Te, ano na lang ni? Oh, ito yung support lokal eh. Oo. Tama eh. Uy, kung di malipayon si tatay mo, nga nagimsog ang kuha ni tatay mo kang intindihan ay malang tanda. Importante nagaintindihan ay. Isa pa, pareho naman siguro silang kuan, Brad. Mga single. Oo, mga single. Wala naman siguro sila ang himuon na lang siguro nila, Brad. Himuon na lang nilang formal. Correct, Ang ilang formal. relasyon. Oo. Amo na lang siguro na. Kag di ba mas maayo pag ani si Tia Merlin kaya kabalo magtatap sa Diba? tatay nyo. Dapat pasalamat pa kamo. Tama, gid. Oo. Kaysa sa papabayaan nyo na lang tatay nyo din na. Oo, titanawa kayo si Tia Merlin ang nagsapupo ang nagsagot pagsit si nanumbalik ang pagtindog ni tatay. Grabe din mangitag Oo. hangin-hangin si... Kuna mo siguro Papa J, Oo. expertise siya na mo. Oo. Mangitag hangin-hangin sa ugat. Mayugit Papa J. Kita yung mga ugat dito. Mga panuot. Amo to nakatindog din si tatay. Nakatindog kag nakautot.